Ah. Tala ba? Uban tarong uto, manules. Dili lagi ko kauban lagi. Na, ikaw ang tikinahanglan na mo kay dako kang tawo. Dili lagi ko kauban kay gisugo pa kung nanay ron og pabaligi ato iyang siyabo. Siyabo? Uban na nalaman ko. Musuroy ka kag siyempurado og budbod. Kamatay naking kung sang siyabuha. Gamay ra man nagkita. Nan, og di ko musuroy, mahapakan kog alho ni nanay. Ignarag ko na mong nanay siya pasuruya. Ignarag natin importanteng lakaw. Kabuang nimo, di ko kapasalig anak kay kabalo ra ba kang isog kay si nanay. Na, maturag na yung problema. Pero mukuyog manggod ka unta na mo, dako kay tag-abot. Kaysa anong panuroy og siyabo, sinintabos ra ginansya. Dili lagi ko kabalibad ni nanay lagi. Kamu salaman. Uy, Dok. Tay ganiya, kusik pangita ni mo. Umanta, Dok. Kamatay manules. Oh, good. Ay naman ka. Kabalo na kang money. Nan, pasensya sa gyud kaayaw, di ko kauban ninyo. Kay maman to. Unsa man dihinungdan? Si nanay man god, iya pa mo kung pasuruyon ang iyang paninda. Kanang nanay gyud nimo Dokyo, babagay ka sa mga lakaw na to permi. Hapit na ko masumbagan ng kutok-kuto ana. Buwang kay bisig inaanak kay ako abi ng nanay. Ah, dili manggod. Gi kanang imong nanay babag kay pirme. Kadugayan lagi masumbagan magina ko ng kutok-kuto ana. Aw, ug mamao manggaling na, maabot pud sa puntong ako pa'y makagsumbag ang imong itlog unya. Aw, dili pula man ta mabot og ingon ana kay abarkada biya kayo ta. Tanaw man nagunaman ta manulis. Balik, kamo sa alaman lagi. Pasa ko. Namo nay nakaapan kay wala mi kadlukan nga tawo nga kuyog. Kabuang, kinsa madaywak-wak natog nawong, ikaw man. Adi ba kanang dakong tawo ba kay aron walay makapugong. Pisa lagi ko, baligay akay ninyo pasabtonan. Ay naman ni siya puro laman ni balibad nan. Talayong. Mangtang niya si Bubong kay aron magtalaman tulong. Biyaan sa kadok, di man kakamuban. Pasensya gyud kayo ninyo, kamo sa gyud laman. Si Bubong. Ikaw na siya kauban, na siya lakaw. Aw, sige kita lamang duha. Sige, di pa ka na, kita rang duhay magbahen. Aw, hinoon kay aron gamay ra tag balahinan. Nya, sumang gidala. Aw, kuan. Dara, kutsilyo, nya. Unsa may imong dala? Dara o, munusi paduli. Unsa imong si paduli nang butay ra man na? Basta kay mo ni tawag sa amo Nganong butay po ng imong gidala? Unsa man po'y gamit nato na pagpanulis ana? ug na yung paghigahig di mo hatag, pukpukon rin ng tangkugo. Aw, ayo ha binagdi makalipong na kay. Tala. Oh, tulis na, tulis. O dayon? Unsay udayon? Ambi na imong pitaka. Ug dili day ko, sa may buhaton nimo. Ako kang dugabon. Bunala na ako na imong ulo. Pagagahi day kay ninyo. Nara sige iga, kana idugsok anang mata. Sige. Aw, idugsok kinakog di ka mo tagad imong kwarta. Baling pagkadugay. Ana di ka. Dugabon gid ka nako ron. Ye ka.